Mga kapuso, bisan og retired na sa serbisyo isip college professor, apan padayon gyapon ang pagparayag sa Dabawenyang si Consasa Lagare sa iyang pagtabang ug maayong impluwensya ngadto sa mga kabataan. Ug ato siyang makauban karong buntaga. Ma'am Ching, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na po kayo, ma'am? Ay buntag sad, okay lang gihapon. Fine. With God's blessing. Well, great to hear that, Ma'am Ching, no? Pero unang-una, please share with us, ma'am, ang imong istorya una ka nahimong usa ka teacher. Ay, galig mo hilak mo. Kay 6 years ko nag-undang, usa ko nag-Eskwela College, kay naging maid ko sa dati namong maid. Nagtrabaho pabrika, naghugas og botilya usa ka tuig sa La Puersa, og naa sa Batling, og packing ko for 2 years. With all boys, ako lang ang babae. Naapaman ko yung mga manghod adto nga gagmay pa kay namatay akong mama og sayo. Pero sa adlaw, maglaba, magalaga bata, sa gabi ko mag-eskwela. Pero with God's blessing, naging scholar ko, naningkamot ko tuon, usay, ang sanang orasa ko matulog kay mag-study. Si Lord bless my life. In spite nga, pobre mi, kay unom akong manghod, puro man professional na. Ma'am Ching, unsa ba ang nag-inspire sa imuha nga mahimong usa ka profesor? My desire to share and my desire to teach and to touch the life of my student. I could share my life at the same time, the dedication of a teacher. Through my teaching, I want to touch their life that they grow up with doing things that will glorify God, things that will make their parents happy. Para bang mas gusto ko yung may nagawa ako sa estudyante ko na throughout their life, they will never forget me. Sa imong years in service, Ma'am Ching, no, unsa ba ang imuhang mga dili gid malimtan nga experiences sa panahon nga ikaw usa pa ka maestra? Na ako mga estudyante nga, usay ka nang wala na pagkaon. Lapit na ma-end ang semester, ma'am, wala na ko pangbayad sa balay. Ug pagkaunon ako sila, hantod mahuman na makagraduate sila. Bisag ginagmay lang good para importante nga dili sila magutom. Og among nasayran nga human kami retiro, ma'am, isip college professor, adto na kagilusad nga advokasya. Mamahimo ba nimo nga i-share ka namo kung paunsa ba ni siya nagsugod ug kinsa sab ang imuhang mga gipangtabangan o nahimong benepisyaryo niining imuhang programa? Uy, 13 years na. Nagsugod ni January 18, 2007. 10 years diri sa Leon Garcia. 6 years sa Dolor Elementary, Soledad Elementary School. O sa Panipasan, 2 years. Sa Marilog, mag 6 years. Inana, pero 13 years na kutob karon. Gusto lang na ko makitang there is that joy in the face of the children because they have eaten the food that I prepared. Lisod gud kaayo, pero happy kay ko kay makita gyud nako ang pagkaon nilang bisag duha ka lugas nga kanon walay mabilin, meaning gigutom sila. They are the person, they are the children nga dapat gyud pagkaunon. Sa karon, Ma'am Ching, unsa pa ba imuhang mga pangandoy o gusto pa buhaton? Nagdamkuan gid ko nga sa Marilog mabalik ang face to face kay excited ko nga makita ang mga bata. In spite of my health, gusto kong maka-tent gift giving ko dito sa Marilog sa Panipasan Elementary School na kompleto sila ug ang materials nila daghan kaayo kay baka last gift giving na nako na although niyo ko nga Lord buhi ako 105 Lord kay pagkaman na Marilog galig mangita pag og paagi nga kanang mga luoy gani sa bukid na. I trust God at He will live longer para naapa ko'y pakinabang sa mga luoy ng mga bata. Ma'am Ching, imong mensahe alang sa mga kabatan-unan ug imuhang mga nahimong estudyante kaniadto. Sa akong mga student kaniadto, please do something good. Share what you can share sa akong advocacy to glorify God. It's good to share to all my children of God. Way back 2007 in Bolton, some of you are professionals now. Remember that what you have eaten, I'm the one cooking.
I did it with love because I love you all. And I only ask you, my children of God, to please pray for me na mabuhi pa unta kog dugay because my illness has no medicine. I only need your prayers. Please pray for me. Please pray for me, my children of God. I love you all. I love you all. I love you all. Your story is truly an inspiration sa tanan, Ma'am Ching, labi na sa mga kabataan nga padayong maningkamot. And thank you kaayo sa imong initiatives ug for inspiring us. Amping always ug unta mas daghan pa ang sama nimo, Ma'am Ching. Mga kapuso, chillax sa mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.